Hello mga higala, welcome to my vlog. Naami karon sa gasoline station, magpagasolina mi kay hasta mi nagpanik na pud. Kay basig kuan daghan kayo naglinya gikan ni siya didto. Gikan dito sa kalsada la linya nga puting taasa. Pila ni ka linya mura upat unom ka linya. Napa diri kay para magpagasolina. So naanami duol nami sa kuan. Duol nami sa saingan ani. Hose. Nagpanik ang mga tao no kay medyo dako-dako jud siya og increase karong tungang gabi. Sobra 10 pesos ang increase. So magpagasolina na lang jud mi daan. Kay matagam na jud ko sa pagbagyo. Inaron gud to sa bagyo nakno kay kuan naman gud to. Kanang kusog na kay hangin ba? Din ata ka gawas. Nya karon lahos pag yun na dito. Naalang ko diri sa sulod kay gibuyag ko dito sa gawas. Di daw pwede. Madlok siguro sila ba nga makitaan nga mga tao nagpanik na. Kay mao mag-news. News naman nga anak. Nya. Tanawa. Pila na ka ni kakuan ron. Hinay kayong dagan mga higala kay full tank ning mga tao diri tanan ron. Full tank ni. Nya kaning mga dagko kayong sakyanan sus. Dugay kayong punon. Dugay kayong punon sa ilang full tank. Nya na ami kuan diri nasa iyang stage. Si Jasmine nasa iyang stage. Anhini siya sa iyang stage pasigai gud nak. Naras Jasmine sa iyang stage. So anak siya diha. Ba sige. Na siya sa ibabaw. Na siya stage diha siya magkuan. Medyo dugay-dugay yun sila. So maghuwat lang ta mga higala no kay hapit naman ato ang kuan. Pero taas mig linya oy. Ito jud mi sa may karsada. Taod na mi. Kaduha na ni akong video nya gibuyag man ta so dire nan ta sa sulod. Pwede ra gyapon ta maka video. Di daw pwede pa videohan kay gasolina daw. Sa unang panahon pa man na oy. Hindi mo kasi pwede phone. Ha? Hindi pwede phone. Ano ba? Sa gasoline station. Hadlok siguro sila og ang phone ay bomba. Mao man ay gamiton sa kuan. Hindi gid bawal gid maday. Pero dito ra ako sa layo ni ibuyag man ko. So follow na lang ta no. Ilan ta mo supak. So amo anang tour ng mga higala. Inig kuan ani. Ako na lang ning i-off. No, kay empty na baya ta. Nya dayon di ta magpagasolina ron na Ginoo ko magsagubang ta sa G's kapin ang kuan. Ang gasolina increase daw kay G's kapin. Nya ang diesel kay pila 13. La Ginoo ko kadako intaw na unsa naman intaw ning kalibutan. Kadako na ba intawag increase uy. Hapit na ta ma-empty. Dugay kay ni silang mahuman kay saon nga full tank man gyud. May 24 hours man ni diri. Sumurag ang 24 hours nga kuan kanira man siguro sa diri sa pusok. Ambot, I don't know, dito sa Atbang 24 hours ba to? Dili, no? So, kanira gid siya daing nga gasoline station. Ang pinakauna nga gasoline station diri sa Pusok, mao ni siya pinakauna nga Shell. Una baguro na ang Petron, pero pinakauna nga Shell. So, mura naman tang nag-promote ani sa Shell, oy. Way labot ang Shell, oy. Pinakauna lang. Mabayran, bet, ani sa Shell, giahak.
Mao ni siya pinakauna niya. Diri sad mi ganahan magpagasolina. Kay pabor siya then mas minus-minus siya nya kuan pagyud ka ng mas minus-minus ang iyaham, minus sa mga sentavo kaysa uban. Dayon kanang ba ambot dugay mahurot ang gasolina daw di ani mi magpatubil. Unsa kay kuan ani nila no? Bitaw. Ludugoyo no. Taas linya sa kasya. Sige taas din linya sa kasya dahil kwarta mga tao. So daghan salamat mga higala dinhi na lang kukutob no. Mao na lang to ang akong hambong video tungod kay magtubil naman. So ato na lang nimpat yun. Bye! Salamat!